Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, maginulsol kita sa itong mga salaruman damit ang pagsaulog nining pista sa balaang banay ni Jesus, Maria ug ni Jose. Tumuol ka, O Emmanuel, ug luwas siyang binihag nga Israel. Tuawa na ang Israel, lipayan ng naghandom sa Emmanuel, ang imong kaloy, dako mong kaloy, among ipangandoy, ihatag mo na. Ginoo, maluoy ka. Kaluyan na kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa atong mga sala, daron ti kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kung kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahong sa tanang nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang, sa sala sa kalibutan, kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesu Kristo, O Hesu Kristo, uban sa Espiritu Santo, ihahas sa himaya sa Diyos Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinaptanay ug paghigugmaay.
Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among ipangayo. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang inahan. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala. O kung inyong pasinunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahoron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan, og sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inig katigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaloy siya, bisan kung angu-anguhon na siya. Ayaw siya tamaya tungod kay ikaw, malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili makalimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo, ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibot, libot sa imong talat.
Pulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ani ingon niini pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Pulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kulosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop, ug magmapailubon. Pagtinabangay, ug pagpinasayloay kamo, kunduna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan, ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo, kay alang niining kalinawa gitawag kamo sa Dios aron maiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahan di anon niini. Pagtinudloay ug pagpahimang nuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios.
mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayganin niyo ang Ginoo, ihisangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni ka o Ginoo. Matag tuig maadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus ron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog-duha na katuig sa Hesus nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa adlaw sa pangilin na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo ni ini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga nahiuban si Hesus sa panon ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya dito sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhig yug ko sa balay sa kong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan siyang inahan, sulod siyang kasing-kasing ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tawo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mangligo sa makadiyot may gabi ka natong tanan ug may pista, may Pasko, Advance Happy New Year kanatong tanan natong pakpakan ang Ginoo no kay siya atong pasidunggan ining adlaw sa pamilya. Kay karong adlaw atong gisaulog ang pista sa balaang banay ni Jesus, Maria ug ni Jose. No, the feast of the Holy Family of Jesus, Mary and Joseph, which is the model of all families, Christian families. Kay gihiusa kini ang pamilya, ang balaang banay na hiusa des pagigugmaay o pagtinabangay. O gituyo gyud sa Ginoo nga ana siya magpakatao sa tawhanon nga inahan ug amahan. God wanted to be born and to grow up in a human family. Nga gining gituyo nga ana gyud siya magpakatao ug magdako diha sa tawhanon nga banay. Nya dining pargiha, in this way he consecrated the family as the first and ordinary means of his encounter with humanity. Iya gining gituyo nga ana gyud siya magsugod sa iyang atubang sa tawhanon nga kinabuhi siya diha as pamilya, no? Nya ang balaan nga banay nga nahimo natong panig-ingnan sa tanang mga banay sa tibuok kalibutan, especially sa mga Kristohanon nga mga banay, nagpadayag kanato nga makabalaan diay sa banay mao ra gyud si Jesus.
What makes a family holy? Simply because of the presence of Jesus. Ang presensya gyud ni Jesus mo'y makabalaan, makaligon, makahiusa sa banay. Munang ining misa atong iampo ang tanang mga banay nga nagkabuwag, nakatibulaag, nga hiusahon unta si Ginoo diha sa paghigugmag pasaylo, ug ang tanang mga banay nga nahiusa iya untang ligunon nga makapadayon sa kinabuhi diha sa pamilya. Unya ang kanidang banay lahi ni siya sa balay. A house is different from a home because a house is made of human hands, but a home is made of human hearts. Nga ang balay hinimo sa kamot sa tao, pero ang banay hinimo sa kasing-kasing sa tao. Dili sa tanang mga balay matawag og banay, kay ang mga kung ang mga tao nga nagpuyo sa balay way paghigugmaay, dili gyud na matawag nga banay, kay ang makahimo gyud sa balay nga banay mao man ang paghigugmaay. Sa to pa ang makanindot sa banay dili ang gimahalon sa mga dapat sa balay. Ang makanindot sa pamilya sa banay dili gyud ang mahalon nga mga butang nga gigamit sa balay. Bisag mahalon pa imong balay, nindot pa imong pintal sa imong balay. Bisag mahalon pa imong mga kutsara, tinidor, mga plato, mahalon imong mga baso, mga lamisa. Pero inig pangaon, way tinagdanay, inig pangaon, way agdahay, inig pangaon, way tinanaway, inig pangaon, way pagigugmaay. Kung way pagigugmaay, bati kaayo ang pamilya. Dili na matawag nga banay kung way paghigugmaay. No? Dinay usa ka istorya, di usa ka bata, gipangutana tos pare, ingon ang pare, kinsay nga ni modong, ug mingon ang bata nga akong pangan gyud pader no, sultian lang tay sinuod, akong ngan kay panuway. Ingon pare, ay komedya da dong. Tinudanay ni ako, ingon ang bata, tinuod lagi pader nga kungan panuway. Ingon ang pare, kisay mangan si imong inahan. Ingon ang bata ngan sa kong inahan kay Satanas, nga si imong amahan, yawa. Nya asam ka puyo, tapos impierno puyo. Ingon, tinuod ka na dong. Ingon ang bata, gipader, tanag, guruyon ti ka, ato tas amua. So giguyo des bata ang pare, layo pa ka sa singatanan. Gikitaan sa singinahan, gisinggitan sa singinahan, ingon ding inahan, ikang panuwaya ka, tapulan kikang dako, sige gagsuroy. Kaon mo uli nagkakaon, tapulan kikang tabang sa atua. So pag-abot siyang papa, kay hubog man kaayo, nagsinggit, nagsagit, ngitag kanon, sudan, asa man kanon diri, iyang giingnan niya asawa, ikang niwaa ka. Asa man atong sudan rin, yaw, ingon ding kwan, ingon yung asawa, kapalahubog kang sa tanasa ka, bunalan sa asawa, tanaw pa dero, gubot kay mong pamilya, ako angan, panuway, niyang akong inahan, si kwan, kinsa ni yawa niya akong amahan sa tanas, ang among gipuy-an, impierno, no? Gubot kaayo, kay way paghigugmaay. Mo ni resulta unya kung dili maghari si Jesus. Kung wa gani gugma diha sa pamilya, pirting gubuta. Kung ang mga tao magpuyo, mag-iyahay, way tinagdanay, way pinasayloay, sige palabuanay, sige suyaay, indigay, gubot kaayo. Kung wa si Jesus, kung di maghari ang gugma, gubot kaayo ng atong pamilya. Mingon na ba si Saint Pope John Paul II, the future of humanity passes through the family. Kung gubot ang pamilya, kung way ayo ang pamilya, gubot sa ng atong kalibutan. Kaya ang kamalinawon sa kalibutan nagasukad sa kamalinawon diha sa pamilya. The family is the basic cell
of the community. Muna nga kung ganahan ta nga lig-unon nato ang kalibutan, kung ganahan tang ayuhon ang kalibutan, ana gyud magsugod diha sa pamilya. Dihay akong gibisita dito sa prisuhan, gihangyo man ko nga magpakumpisal dito sa prisuhan. Human ako pagkumpisal, diha man to'y batanon nga katsila og dagway, akong gipangutana ko, dong, nganong napriso man ka dinhi dong? Iyon siya napriso ko padre kay nangawat man ko. Ingko nangawat ka dong, pobre da ka dong. Isa dili may pobre padre. Akong inahan maestra, akong amahan na trabaho sa munisipyo. Nya iko nganong napriso man ka nga namday may kwarta, dato man mo. Ingon di siya, ako padre kay dato mami na may kwarta akong inahan kay maestra lagi. Pang mangayo ko niya duaan, tigaan ko ngay kog auto, tigaan ko. Mga ikog auto, tigaan sa ko. Unya, siya, tigaan ko nila sa tanang mga butang akong gikinhanglan, pero wa gyud sila makahatag sa ilang panahon. Busy kay kong inahan sa trabaho, unya nga kong amahan, busy sa kay trabaho, ilan kong tigaan og kwarta, mga butang, mga sinina, pero wa sila panahon sa kuha. Munang, wa man sila panahon sa kuha, nangita kog barkada. Munang nakabarkada kog mga adik, nya nahurot kong kwarta, nangawat ko. Mutong napriso, nadakpan. Pagkapriso na nako padre, ningon siya, niduaw na nako ang akong inahan, nagilak-hilak. Dong, pakauom lang ka nako, dong maestra ko dong nya, ngunong nangawat magkadong ana. Ningon day itong batanon nga ma kaniadto nanginahanglan ko sa mong presensya, di ka mo duol nako, muban-uban nako, imo lang kung tiga kwarta, tigaan ko mong auto, mag-unsa man ning auto nga wa man kasing-kasing nga kamuo muduyog sa akong kalipay kaguol, mag-unsa man ning kwarta nga wa man unahuna nga makasabot sa kong pagkadautan o pagkabuutan, no? Nya karon pagka muduaw nga napriso nako, ikaw untay angay ipapriso kay wa kay panahon sa kuha. Nang hilak-hilak ang inahan, hasta ang amahan, mga igsuon, ang mga anak, tinuod, nagkinahanglan nga pakanon, kinahanglan paeskulahon, tigaan sa mga butang, pero number 1, nga gikinahanglan, aron mahiusa, malig-on ang pamilya, nga may gikinahanglan sa mga anak, maugyod ang paghigugma, ang panahon, no? Ato pakpakan ng Ginoo, kay mauni siya pahinumdom, sa mga pamilya nga busy kaayo mga ginikanan trabaho, nindot maning trabaho, nindot maning manikay-sikay, pero mapakyas gyud mo sa number 1 nga kikinahanglan sa mga kabataan nga maong paghigugma, pagatiman, paghatag og panahon diha kanila, pag-uban-uban kanila. Guba gyud ang pamilya. Muna daghang kayong mga kaso sa mga OFWs nga nagtrabaho sa ubang mga nasod, padag kwarta diri sa atoa, padag kwarta pa sa mga anak, sila mga pamilya, dig-abot nila, ilang mga anak na himong adik, ilang mga anak na katibulaag, ilang mga anak wa na magkahiusa, nganuman kay nawagtang ang pag-atiman kanang gitawag og close supervision sa mga ginikanan. Importante ang pagpanarbaho. Importante ang pagpanikay-sikay aron pagbuhi sa pamilya. Pero ang number 1 gyud nga importante mao gyud ang paghigugma, pag-atiman sa mga kabataan labi na gagmay pa. No? Muna una-unaon gyud kinsa tong mga ginikanan nga ganahan mo abroad. No, nga kung ang imong hunahuna pagpalambo sa imong pamilya, kunya ang imong pamilya imong mabiyaan diri sa atuas Pilipinas, unya inigbalik nimo wa na hinuon kay balikon kay nagkatibulaag, napakyas ang tanan nimo mga plano, mga tinguha. Muna importante gyud, no, nga niini nga atong pagsaulog sa pista sa pamilya,
ang number one gyud mao gyud si Jesus. Ang sentro sa pamilya, siya mo'y naghiusa sa amahan, sa inahan, ug sa mga anak. Importante gyud ang paghigugma. Kay ikaduharan ng kwarta, kay ang Ginoo kung ato siyang unahon, no, seek first the kingdom of heaven and the rest will be given unto you. Ang Ginoo nahibaw na sa ato mga panginahanglan kung ato siyang unahon. Ato unahon sa pagsimba, unahon ato sa pagampo, pagdaig, paghimaya. No? Muna importante sa atong kinabuhi. Nya ang pagpinasayloay usab, no, nga gitudlo ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nasayod man ta nga ang pamilya, ang tanang pamilya kay gilangkuban man sa tawhanon nga mga inahan o amahan, huyang usab na kinahanglan gyud og paglinawatay, pagpinasayloay, og pagpailob, og pagantos. Kay nining paagiha, no, maka siguro kita nga ang pamilya mulahutay gyud atubangan sa Ginoo. Unya kini nga atong pamilya dinhi sa kalibutan, mo man ni ang kuan kini gamay nga pamilya, no, nga kung makitaan kita sa Ginoo nga maayong pagkaatiman, no, sa mga ginikanan, ang mga pamilya nga gitugyan sa Ginoo din sa kalibutan, pasudlon kita dito sa dako o kinadak-an nga pamilya dito sa gingharian sa Dios. No, the family, the earthly family is just kining pagsulay, no, just a testing, no, kung angayan bata pasudlon sa gingharian sa Dios. Kay kung dili maayo ang pag-atiman sa mga ginikanan ang ilang mga anak, dili gyud makasulod sa gingharian sa dakong pamilya sa gingharian sa Dios. Apan kung maayo ang pagkaatiman, i-welcome kita sa Ginoo, pasudlon kita sa dako kaayong banay, ang banay sa mga santos, sa mga anghel, uban sa mga birhen, sa inyo San Jose, sa atong Ginoo, ngadto sa gingharian sa Dios. Munang mag-ampo ta, nakitang mga banay dinhi sa tibok sa kalibutan nga mahatipon kita sa dakong banay dito sa gingharian sa langit, kundo na kita paghigugmaay, paglagaray, pagsinabtanay, paghigugmaay, o pagantos, pagpasaylo. Kaya pinaagi ni ini, makaambit kita sa kalipay, sa banay dito sa gingharian sa Dios. Busa, manidok kitang tanan, mag-ampo kita nga dos Ginoo, nagatuo kami sa Dios, ang Amahan, magkagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Kristo ay ang bugtong anak Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak Santa Maria nga Birhen, gisakit sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus, namatay gulubong, mikunsad sa mga nangamatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw gikan sa mga minatay misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa nga tanan, gikan dito mobalik sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas kinabuhing way katapusan. Amen. Sa pagkakita ni Simeon sa batang Hesus, natuman ang gisaad, dadon nato ang atong paglaom ug mga pagampo ngadto samahan nga sa kanunay nagmatinudaanon siyang mga saad, ug moingon kita, Ginoo dungga kami, Ginoo dungga kami. Nga ang banay sa simbahan, mamahimong sumbanan o giya alang sa makanasuran sa kalibutan. Diha sa ilang pagpangita alang sa
panag-uyon og sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga magpakita kitag basdakong pagpasalamat sa atong mga sakop sa pamilya kansang pagigugma atong gibaliwala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kabaneng nga nahimulaag, magkahiuli na sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga makabaton na ang mga masakiton sa mainitong gugma o suporta gikan sa ilang mga sakop sa pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon, nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang pahulang dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong, mabatunan na nila nga mitaliwan gikan niining kalibutana. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Diyos, mga mahan, dungga kini mga pag-ampo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ning adlaw sa Pasko, nga miabot, may diutay kong gasa, kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa. Ug wa ko'y pulong, ngawa malitok sa uban. Kining akong awit, kabus na kong awit, inatag sa langit, ug imo karon. Kining akong awit, kabus na kong awit, inatag sa langit, ug imo karon. Mga igsuon, magampo kamo, arong ako yung sakripisyo, dawaton sa Diyos Amahan, magkagagahom sa nga tanan. Dawatan ng taas Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining halad sa pakigdait, tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios, ug sa pangalian ni Senyor San Jose, liguna sa kanunay nga among mga banay diha sa grasya ug kadait kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mahanaw sab kanimo, Ibayaw ng inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan, Diyos nga tunhay, magagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo.
kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo, kay siya mong pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong ulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa na dasig kami paghigugma sa Dios nga dili namo makita, ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay huno nga pag-awi. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman. Santos, Santos, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigod ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ng imong espiritu aron pagsantos ing nga gasor mahimo kanilang kanamo nga lawas sa dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, salamat nga pag-usab mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon dawata kini o panginom ka mga tanan gikan ini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, naghalad mi kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat mi kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among nga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban ni Senyor San Jose sa mga apostoles tra mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila
amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo. Magagaganghom nga amahan sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanan dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pero magampo kita sa amahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlogan nato ni Kristo atong manunubo. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag milayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kami nga malaumon na pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, ang tut sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karon ti pakita ang timaan itong pagkamanagsuon ang panagdait na aking tanan. Peace and love. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag kang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Hatagi kami sa Mga igsuon mao kini si Jesus ang kadiro sa Dios, ang nagbalaan sa tanang mga banay, kay siya nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, pila ko ang Bangay iyong bawat kanimo. pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo.
ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Una, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Usbon ko, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish niadtong December 21 o December 22 niabot og 35,548 pesos and 50 centavos. O sa December 25 niabot og 29,871 pesos and 50 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, karong Martes, Disyembre 31, New Year's Eve Mass, nga pagahimuon sa alas 9 sa gabi. Subay niini, walay parking sa church ground, nining mga orasa. Ikaupat, sa New Year's Eve Mass, aduna kitay fundraising nga gitawag Rusas sa Paglaom. Sa donasyon nga 100 pesos minimum, makatabang ka sa mga igsuon nga naapektuhan sa bagyo, sunog, ug ang pagbuto sa kanlaon. Nasad kini attached nga prayer card, asa pwede musulat. Kung pwede mo musulat sa imuhang petisyon or thanksgiving, ihalad kini dito sa Belen human sa kalawat kada misa. Ikalima, karong Huwebes, Enero 2, 2025, pagahimuon na usab ang Holy Hour ug pangumpisal sa alas 8 sa gabi. Katapusan, ugma, Disyembre 29, Fiesta sa Sagrada Familia. Ang Archdiocese sa Sugbo, formal nga moabli sa selebrasyon sa Jubilee Year 2025. Dungan ang seremonya sa pag-abli sa Katedral, Danau, Karkar ug Bantayan. Ang atong Arsobispo nagmando nga walay misa sugod sa alas 4 sa hapon. Sa pagpatuman niini, walay misa sa alas 4 ug alas 5:30 sa hapon dinhi sa atong shrine. Ang ubang schedules nagpabilin sa gihapon. Gidapit kitang tanan sa pag-apil nining maong kalihukan sa atong Archdiocese. Daghan kayong salamat. Gikan sa the team of pastors. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Palihog giduko ang iyong mga ulo at pangayoon ang panalangin sa Dios. O Ginoo, gibantayan mong imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag ka namong hingpit nga kausaban sa kasing-kasing sa ingon magmatinumanon kami kanimo. Diha sa tumang kamakanunayon kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga mga gagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, tunaro ng kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo.
Maayong Pasko, Happy Family Day. Kanatong tanang pagpaka ng Ginoo, Mahal nga Birhen, Senyor San Jose. Salamat.